Diyos ang bisang from mountains high. Sing a new song unto the Lord, singing Hallelujah. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, atong gipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria ining atong santos nga misa ining adlawng Sabado. Padayon tang mag-ampo pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen alang sa panaghiusa o kalambuan sa atong nasod o sa atong mga leaders sa atong nasod, sa gobyerno o sa simbahan aron masulbad ang daghan kay mga problema nga atong giatubang karon. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Busa himuon ta kanunay ang halad sa pagdaig ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus sa ato pa pasalamatan ta kanunay sa atong tingog ang iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo o pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Tahura ang inyong mga pangulo ug tumana ang ilang mga sugo kay wala sila'y pahulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag. Sanglit maghatag man sila gusay sa ilang pag-alagad sa Dios. Malipay sila pagtuman sa ilang buluhaton kung tahuron ninyo sila, kay kung dili, masubo sila sa pag-alagad kaninyo, o kana dili makatabang kaninyo. Gibanhaw sa Dios si Jesus ang atong Ginoo, nga mao ang gamhanang magbalantay sa mga karnero, gumikan sa iyang kamatayon, o pinaagi niini na timan-an ang walay katapusang kasabutan. Ang Diyos sa kalinaw maghatag unta kaninyo sa tanang kaayuhan nga gikinahanglan ninyo aron pagtuman sa iyang kabubuton ug pinaagi kang Hesukristo, himuon unta niya dinhi kanato ang makapahimuot kaniya.
ug himayaon unta si Kristo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya akong gidala. Iyang gihupay ang akong kalag. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Iya ako nga gitultulan sa matarong nga mga agianan tungod sa iya ngalan. Bisan kun maglakaw ako sa walog nga mangit-ngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kay anaa ka man sa akong kiliran. Sa imong igbubugaw ug sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Gihikiyaran mo ako og lamesa sa akong atubangan. Samtang nagtanaw ang akong mga kaaway, gidihugan mo ang akong ulo ug lana. Nagaawas gayud ang akong imnanan. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mananaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Namalik ang mga apostoles og nakikita sila kang Hesus og ilang gisugilon kaniya ang tanan nilang nahimo og natudlo. Daghan kaayo ang mga tao nga nagpuli-puli pagpangabot o pagpanlakaw tungod niini si Hesus ug ang iyang mga tinun-an
wala na'y higayon bisan gani sa pagpangaon. Busa, miingon si Jesus sa iyang mga tinunan, mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamog jutay. Busa, nanakay sila sa usa ka sakayan ug nangadto sa usa ka dapit nga awaaw. Apan daghang mga tao ang nakakita sa ilang pagbiya ug nailhan sila dayon. Busa, ang mga tao sa tanang lungsod miadto nga nagdagan ug nahiuna pagani pag-abot sa dapit nga giadtuan ni Jesus ug sa iyang mga tinunan. Sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, nakita niya kining dakong panon sa katawhan ug naluoy siya pag-ayo kanila, kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay. O gitudluan niya sila og daghang mga butang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta nga magbalantay kanako ang Ginoo sa sumpay. Wala na'y magmakulang pa kanako. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Mutuo mo ani, dili. Lingi ay mong tupad, inawa na'y kuwang, imong kinabuhi. Napay kuwang o na. Kung tinuod ni siya, sa ato pa, kung mubati ta nga naapay kuwang ang atong kinabuhi, dili pa ang Ginoo mao'y nagbantay nato. Kinsa may nagbantay nato? Ang kaaway sa Ginoo, ang yawa. Kung ang yawa gani mo'y magbantay nato, pirmig yung kuwang. Ngano man, kay kana manggong yawa, basta mo na'y magbantay nato, tudluan sa taniya sa iyang yawanon nga pamaagi. Parehagod anang nahibong ang usa ka inahan nganong ang iyang anak kamao namang mamalikas nga 3 years old pa man. Mao di ay kay ang yaya kusog di kay mamalikas. Ang gabantay ba nga yaya kusog mamalikas. 3 years old pa lang kamao na mo yaw-yaw balikas. Pero kung ang Ginoo mo'y magbantay nato, tudluan sa taniya sa Diyos nun nga mga batasan. Muna dinis atong Ebanghelyo, matud pa dire, gitudluan sila ni Jesus og daghang mga butang. Pero kani mga butanga, mga Diyos nung butang. Labi na Diyos tanan, labaw tanan, langit nung mga butang. Sama pananglit, ingnon kas Ginoo, bulahan kamong mga kabos, kay inyo ang gingharian sa langit. Unsa pa may imong kinahanglanon, kung mauna ni ang imong sundon nga, imo naman ang gingharian sa langit, imo na ang kalinaw, imo na ang kalipay, imo na ang kahiusa, imo na ang kabalaan, mao man ni ang naas gingharias langit. Unsa pa may imong pangitaon? Mangita pa kag kwarta nga di man na makahatag og kalinaw, di man na makahatag og kalipay, di man na makahatag og sa patong usa kalinaw, kalipay, kabalaan sa kinabuhi. Ang kwarta, di mangita pa jud kag gahom dinis kalibutan nga ikaw gyud maoy ilhon nga labaw gyud ka, ikaw gyud pinakahawd nga di man gid na makahatag og kalinaw, kalipay og kabalaan sa kinabuhi. Ano na siya?
Bika mo karon, kinsa ninyo dinhi ang moingon, Father, ako 100% malinawon gyud ko. Ta sa kamot. Wa gyud. Nga naman, nagpadaman ta siya wanon nga mga pagtulunan. Kana bang tudluan ta nga mukuha aning mga butang nga wa gyoy way ikatampo para maadto sa langit ang atong kalag. Muna diri sa unang pagbasa ang gipangtudlo gid diri niingon, himua kanunay ang halad sa pagdaig ngadto sa Dios pinaagi ni Hesus. Ang paghalad nato sa pagdaig sa Ginoo di gid na mo epekto basta dili pinaagi ni Hesus. Pasabot daygo nato kanunay ang iyang ngalan, sundo nato ang iyang binuhatan. Ug unsa may binuhatan sa Ginoo na ayaw kalimot pagbuhat sa maayo ug pagtinabangay kamo, kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Ano bang magtinabangay, magbuhat og maayo? Kanang mangolor ka sa imong buhok, unsa man na, nakatabang na sa imong isig ka tao? Nakatabang? Oh, kay ang kuan di ay, ang kato di ay nagkolor ana, nakakwarta man to, di nakatabang na siya. Nya maayo na buhata, maayo. Kanang imong koloran imong buhok, maayo na. Ambot lang. Unsa may timailhan sa maayo, kung maayo gani ang buhat, naghatag siya nimo og kalinaw og kabalaan. Nya kung magpakolor na ka sa imong buhok, malinaw na ka, o magsige na lang kag monitor sa punuan sa imong buhok diha sa amin. Kasi dili na ka malinawon, kaya nagsige na lang kag monitor sa punuan. O niya, nakapabalaan na nimo, nagiusab naman nimo ang natural nga gihatag sa Ginoo nimo. Maura man ang buhoka unta, do na naman ay color nga natural, imo man giusab. Ang makapabalaan nato kana mang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Kay naago na sa atong pagampo, matuman ang imong pagbuot. Ang sa na isumpay na, o dinhi sa yuta, maingon sa langit. Unya ang imong buhok karon giuban naman na, puti naman na imong buhok. Mao man na dinhi pagbuot sa Ginoo dinhi sa yuta. Tumanon dili. Maingon ka, diha na lang niya sa langit nyor, kuwangan og usa. Matuman man ang iyang pagbuot dinhi sa yuta hasta sa didto sa langit. Mao na siya mga pagpamalandong ba nga Diyos nun, dili kay basta-basta lang. Ingka Father, ngano mang makaingon manggita nga magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Nay gitudlo ang Ginoo nga importante kaayo ug iya sa ning gibuhat. Unsa man na, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mao nay inyong gibuhat ngari kanako. Kung daygo nato si Hesus, sundo nato ang iyang sugo ug ang iyang gibuhat, nga atimanon gyud una ang labing ubos. Kung ang katilingban maghuna-huna, labi na ang mga leaders, maghuna-huna nga ang una gyung tabangan og atimanon ang kadto gyung labing ubos, kanang mga gigutom, masakiton, mga kanabang mga nanginahanglan kayo ba? Matod pa mga hubo, mga binilanggo, mga sinalikway. Kung kana mo'y atimanon, unsa may mahitabo sa katilingban sa inyong paminaw, mulambo o malusno? Mulambo, kay kaning labing ubos, musaka siya dire. So, imbis nga makakaon lang siya kausas-usa ka adlaw, giatiman man, di katulo na sa usa ka adlaw. Na, wa nay one day no eat.
Nya wa siya balay, himuan ni mog balay, o di makapahuway na siya tarong inig panahon nga naay uwan, magabi di na sila ukay dito sa sulod kay musud ang uwan. Ana ba? Di malinawon. Pero kay wa man atiman na, ani ay namaligyag drugas, ni ay mga terorista, ni ay mga smuggler, ni ay mga snatcher, ni ay mga akyat bahay, ni ay mga sugarol, siging sugal, ni asad ning prostitusyon. Kaya nga naman, wa man atiman na di sariling sikap, kapit patalim. Nana, nya magsige din tagumbol, kagubot sa kalibutan, kagubot. Ang sad kita sang medyo arang-arangan kunuhay, di man mo atiman sa labing ubos. Sige, ligay mong tupad. Ingna, kanang slat ba, mutuo ka nga makapatagbaw na nato. Ingna, kanang makapalit kag slat, mutuo ka makatagbaw na. Ligay ba? Sige, magitag baligyag slat din makatagbaw na o dili? Uy. Pila na ni atong slat. Mo ni siya ang makatagbaw. Nganong makatagbaw man tungod kay kining tanang slat nga atong baligya, makahatag ni og katagbawan sa simbahan. Nya kay ang simbahan mauman ang katilingban sa Dios. Mububo sad ang Ginoo og grasya ngadto sa naningkamot pagtubag sa panginahanglan sa simbahan. Munay ningon si Kristo, kinsa tong manggihatagon bulahan kay kamosad paghahatagan sa Dios. Sobra pa sa inyong gikinahanglan. Tinaw kay na nga pagkasulti ni Kristo. O kana pa sang iyang giingon, bulahan kamong mga maluluyon kay kaluy-an kamo sa Dios. O ang atong simbahan ron naghangyo sa inyong kaluoy o panabang. Ang atong SBF dag 50,571 ka slots ang atong halin, naapay 9,429 ka slots na available 500 pesos per slot. Anya naasad ni 16 slot challenge nga tag 8,408 na ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Para asa man nga panginahanglan, itiwas na tugbayad sa atong mga contractors. Gani, murag dili ni makatiwas kay naman tayo mga additional, dili na gyud sa original pa man nga design sa kumbinto, daghan man tag additionals, pero may na lang makabayad ta sa dako-dakong porsyon pa karon sa atong bayronon dihas kumbinto. Kanindot ana. Sige, palit na mo ha, SBF dag. Nya kaning atong Santo Niño's Healing Gifts nga nagamit na nato atong pagsinulog og sa Christmas nga mga activities. Ang atong halin 36,554 na, pero naapay 3,446 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. So mukantidad pa nig mga 300,000 more or less, no? Nya kinsa may ato aning hatagan. Ang atong gihatagan ani mao ang atong mga kabus nga mga kaigsuonan ug ang paghiusa sa atong katawhan dinhi pinaagi sa pagsaulog sa Pista Senior. Nahiusa ang atong mga barangay officials, barangay constituents, o nga itong mga chapels, daghan kay itong nindot nga epekto. Muna ato ning tiwasog palit karon. May tag-ugma, hurot na ni siya. Naasad ni siya 25 slot challenge, nga tag 2,500. Niabot na sag 546 ka 25 slot challenge ang atong nadawat. Bulahan kamong nagsigig palit ani. Nya lastly,
katong slot nato nga para itabang sa bag-ong gitukod nga parokya sa Birhen sa Remedios dito sa kang Father Arnel, ang haligi para ni Mama Mary or HPMM. Ang atong halin 2,392, yan napay 9,608 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Ang parokya nga tukuran ani galisod kayo gyud, gamay ilang chapel or ilang kapilya nga mo'y gihimong simbahan, nya kabus ang kadaghanan sa katawhan pero naidaghang tao. Murag kuan matingali ni ka barangay, murag niabot matingali 8 ka barangay ang nasakop ani. Mga bukid kayo. Nya mao na mutabang ta. Mga igsoon, ang katagbawan di ay dili diha sa daghang kwarta nga atong madawat, dili diha sa dagkong gahom nga atong mahuptan. Kay kaning dagkong kwarta o dagkong gahom mo resulta ranis kagubot ug mao na nahitabo ron sa atong nasod, labi na sa atong political side. Perting gubutan nila karon tungod anang ilog anang dagkong gahom o dagkong kwarta. Ang tinuod ay kalipay o kalinaw nias pagtabang sa gagmay apan kinahanglanon kaayo nga mga tabang labi na gyud sa labing ubos. Muna dinis ato wa sa tay hunong tabang ani mga para palit tambal, palit bugas, kanana ang palit anang bayad anang mga lungon, bayad anang mga mangiskwela nga wa gani ikapalit og sapatos ang ilang mga anak, wa ikapalit og uniform nganong tuga-tuga sa kag eskwela nga o may palit uniform. Di na lang yun mangundang ba? Undang lang gud usa. Ngayon ni anak nako mo college iyang anak, graduate og kaning grade 12, mo college niya, mangayo gid siya hinabang kay para maka-enroll sa college. Nako ayaw sa pagpa-enroll sa college, wa pa makakay kwarta. Undang usa, kadako na ni muglawas, trabaho. Ayaw, sige eskwela. Daghana na imong na eskwelahan. Di ba? Abot na ko ka grade 12. Mana? Kristo gani o magani grade 1. Trabaho magani maayo, nakaluwas magani. Ikaw na noon grade 12, di nakakahuman. Ana ba? Kanang, pero saon man yun? Ato lang sa gyapong tabangan, nasa uban, graduating na sa college, pader. Ako na ganing last year, last semester, wa na gyud mi kwarta. Nya paundango naman ko, ang hilak-hilak, ato sang tabangan. Mao na dinhi ang atong gibuhat sa atong kaning parokya. Maayo ba ni o dili? Uy, kusga. Mao na palit gyud slot. Kaya naadiha ang atong koneksyon ngadto sa labing ubos. Og ang Ginoo nay muhatag nato kay siya man ang atong maayong magbalantay. Manindog ta. Mga igsoon, gikan sa malisod og budlay nga mga buluhaton, ang Ginoo gusto nga kita makapahulay. Busa mo dangop kita kaniya nga masaligon og moingon, Ginoo bantay ang imong katawhan. Ginoo bantay ang imong katawhan. Nga ang mga nangulo diha sa simbahan, himuong buhi nila ang ilang panaad sa pagsangyaw sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo bantay ang imong katawhan. Nga kita nga naghago sa bugat nga mga trabaho, mubiya ug mupahulay sa makadiyot sa ingon makakaplag kita og kalinaw diha kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo bantay ang imong katawhan. Nga sila nga mibiya sa ilang pagtuo, madala pagbalik ngadto sa panimalay sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo bantay ang imong katawhan.
nga pinaagi sa pangama sa bulahang Birhen Maria, ang mga masakiton makakaplag o kaayuhan gikan sa ilang mga balatian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bantay ang imong katawhan. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bantay ang imong katawhan. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bantay ang imong katawhan. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bantay ang imong katawhan. Nga ang mitaliwang mga matuohon, magpuyo na didto sa puloy-anan sa Ginoo hangtod sa hangtod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bantay ang imong katawhan. Makagagahong ug maluluyon amahan, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Christify the gifts we bring to you. Bounty of the earth receive anew. Take and bless the work of our hands. Please divide these gifts at your command. Sun and moon and earth and wind and rain, all the worlds contained in every grind, all the toil and rooms of humankind, all we are, we bring us bread and wine. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo ikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig,
Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namon, nga naa ka sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan,
kanamo ang imong gingharian, matumang ang imong pagbuot, dinhi sa iyong tamayon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunuan-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, apan magpamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Son of Christ, sanctify me, body of Christ, save me, water from the side of Christ, wash me, passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds that I may never leave thy sight. From all the evil that surround me, defend me, and when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me,
surrounds me devoutly. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Mag-ampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga katagbawan, divine satisfaction. Mahitabo ra ni kung ang Ginoo gyud magbantay nato, pasabot atong sundon ang iyang kinabuhi. Salamat ninyo nga nagsigi og tabang nato dinhi. Padayon tagpamalit og mga slots ang atong SBF DAG na apay 9,429 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya naa ni 16 slot challenge nga tag 8,000. Ang atong is in HG nang hinaotang mahurot na ni labing dugay ugma na apay 3,446 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nasad ni 25 slot challenge nga tag 2,500. Ang atong HPMM haligi para ni Mama Mary na apay 9,608 ka slots nga tag 100 pesos per slot. So atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Praise the Lord. Salamat. Mga pahibalo, una sa atong pista dinhi sa atong simbahan, atong parokya, himuon nato karong Mayo 3, May 3. Nya magsugod ang atong nobinaryo sa Abril 24. Kaya ang atong pista dinhi ato manggiigo sa second Saturday of Easter para dili magsagol ang atong focus, di magsagol ang joyful o ang sorrowful. Mao nang second Easter, second Saturday of Easter. Nya mo na May 3 for this year. Naatay confirmation sa Abril 26, 9 o'clock in the morning. So katong naay mga konfirmahanan, pa-register na dito sa atong opisina. Nya ang atong deadline ani o pa ko kibaw no sa kang deadline nato ani. Ato lang niya basta magsugod na ta karog pa-register ha. I-announce lang niya nako ang deadline. Anaasad tay mass wedding himuon sa Mayo 1, May 1 adlaw sa mamumuo. Sod na ni sa atong kaning nobinaryo. So pa-register na sad mo kamong naay mga kaslonon o naay pakasal kay haron ma-process dayon nato. Sugdi na nig-process karon. Bisag igo-igo gini Mayo 1. Nya tabang sad ta sa ato ditong San Fernando Rey nga parokya, atong Mother Parish na sila'y fundraising pinaagi sa pahigayon og concert sa Sweet Notes kanang itong nag-anhian sa nato dinhi karong February 13, 2025. Palit lang og tickets dito sa San Fernando Rey sa main parish, Mother Parish nato dinhi. Sweet Notes February 13. Nya nay medical mission pag operas katarak February 18 ang screening adto sa diha sa Lapu-Lapu Auditorium kilid sa Birhen sa Rigla nga simbahan.
Ang ato sang prison apostolate na ay Dinner for a Cause pagahimuon karong March 15, 2025 adto sa IEC. Na atay tickets dinhi adto alang ninyo sa opisina ug mopalit mo support mo ani ug doon na say mga tickets didto sa Kapa office sa kilid sa katedral o tingali to atuan ninyo si Father Monico Katubig na Santo Rosario ang atong Kapa director. Nya padayon sa mong suporta sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Pila naman ni atong subscribers 219,000. Nya diha nana mo like mo share mo view di ninyo escape ang atong mga advertisement nya mo subscribe nya i-share ninyo nga tus uban kaya aron daghan ang makapadayon pagpamalandong sa atong mga homilies atong misa nya ikaduha maka-income puta dinhi sa parokya para sa atong charitable puno-puno sa atong charitable expenses. Nya ikatulo makalikay sa tani mga scammers nga nagsigi gamit sa akungan aron mangayog kwarta. Sunda lang ang ato dinhing official gyud nga information. Ato ning ipakita nining atong online mass panahon sa offertory song o sa final song. Manindog na ta. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus.